ni mag-video! Ikaw video din! Sa Psalm 95 verse 1 to 11. Dunganan sa nagbasa igsoon. Hallelujah. Awit sa pagdaig. Dali ka mo, dahil taang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios na atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan na siya malipayon mga awit sa pagdaig. Kaya Ginoo, gamhanang Dios, gamhanang hari, nalabaw sa tanang Dios. Amen. Nagmandol siya sa tibuok kalibutan, gikan sa kinahanman sa yuta, ngadto sa labing taas na kabutiran. Nagmandol siya sa dagat na iyang gibuhat, o sa yuta na iyang gibuhol. Dali ka mo, mangyuko kita o simba kaniya. Mangluhod kita, tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Diyos, kita ang katawan niya, na iyang iatiman. Ang panon na iyang iamuma. Pamatiya karon ang iyang isulti. Ayaw pagalina ang inyong ulos sa sa inyong katigulangan dito sa Meriba. Ingon man dito sa kaminawan sa masa. Dito gisulayan nila ako, bisag nakita nila ang akong gibuhat alang sa nila. Sulod sa walita na tuwing wala ako malipay. Ni atong mga tawhanan, iyon ako. Pagka masupilo nila, nadumilit sila pagtuman sa akong mga tugo. Nasuko ako nanumpa, dili kayo kamo makasulod sa yuta nga ako papahulayan kaninyo. Bulahan.
yun ang Ginoo. Maayo yun ang Ginoo. Tungod kaya itong mga pastor din sa church is a people that will bring Diyos. No? Ang pagpamastor mga igsoon, dili lalim nga desisyon. No, dili lalim nga desisyon. Kailangan din ka nga kung mamastor ka na tawag na din sa tubuhin na Diyos. No? Dili sa atong church mga igsoon, pasalamaton kita. We are so happy no tungod kay ang atong mga pastor grabe ka mga bungutan. No, grabe ka mga dinihugan. No? Dili na nato ikaw nakita ginato ang ilang mga tagsagsa sa mga kinabuhi. Then aside na mga igsoon ang pastor sila ang gi-ordain, no? Gi-ordain sa Ginoo, gitagaan authority, no? Sa Ginoo nga mohimo og ani nga gathering. Na inaani nga gathering panimbahon with kita pastor in order for us nga ma-remind sa sa pulong sa Dios. Dili pwede nga wala tay pastor nga mag-guide, dili pwede nga wala shepherd nga mag-guide sa ilang mga flock, di ba? So now, next is a leader within a church. Dapat akong gingan ka ganina mga igsoon, leader din sa church na has been ordained, no? And therefore, gitagaan sila ng authority na mukanda ng service sama ani, no? Next, also maday ang role sa pastor, no? So maday ang role nila pastor. Kawan ng mga igsoon, ang role sa pastor, dili basta-basta, no? Dili basta-basta. Kung kita mga igsoon, bisita sa ito ang mga buluhaton, busy sa trabaho, busy sa silahan, sa module, so di na garanti mga igsoon, maulaw sa tang atong pastor, busy sa sila. Pero nakalindot, kabala mo kung sa ilang ikabisihan mga igsoon, ang pastor is mag-prepare na sila o weekly sermons, no? Maganda o preaching, no? Maganda o mga worship na mga activities. No, makita na ito sa life ni Pastor Dave, no? Isa ginasa ito mga example na bisan sa iyang kabisi, pero bisan sa iyang mga kapanimalay, of course, but dili niya po niya kawalan o kabisi ang pagbuhat sa mga butang na ginapagbuhat sa Ginoo sa iya. Tungkol kay mga naging tawag. Ano sa pagdawat sa among mga kahalipay para sa inyo. Ano ba kaan? Ako yung mga pagdawat. So, we will be a simple session. So, we are talking about this session. So, this is one way na discussion for this language for the repetition of language. So, we thank you so much for your life.
One love you. Let's music. Ato ko na tayo. Okay, we have pastor, everything is fine. For pastor, okay. Pastor, ako sa silang sura, may moving like that. Hindi na kayo oy. Wala ka. Okay, huwag ka na dito mo. Ang laging surpresa para sa iyang ha. So, natin mga regalo dito, katubangan. O, ngayon, nakulit yan mo pa sa ilang regalo para sa ating pastor. So, bigyan ko nyo ng atong mga surpresa. Atong mga regalo, atong sunod. Ikaw tayo? Okay, church. Pwede niyo ba ang mga regalo? Bakit ikaw na atong mga pastor din sa tubangan? Ako yung request no, bati ang mga kailangan. No presentation. Wala pa tayo.